saging guys, salakatan kay guwang na. Anak-anak malagbira kan bundak na mulugbo. Bundakan ka. Dara guys, ari papadol diri pa. Di ako resipi. Dara guys. Di. Di Dara ako guys, dako kay guys. ako resipi. Adi ato ra. Ang cellphone no. Ato to Mugat cellphone. gid siya guys. Lando. Mugat. Man nato si piyon dato. Landong. Bugat yun. Masang kiig si Papa. Dako kayong buli guys, guwang. Tara. Tara po. Guwang na yun siya guys. Uli bayad sa saging eh. Imsog kayo. Lami kiniginog ba kay kanang guwang sa punuan. Hindi ni. Minog ra man naman ah. Lagi. Sada pa siya pagkakuan. Nya. Niwang si busy sa kwan, patundungin. Nang sa gobyerno. Sa tigtimbang mga bata.